Nahimong hapsayra ang final testing ug siling sa mga vote counting machine sa Rekben sa Mandaue karong adlaw. Mock voting nakasugat og ginagmayng problema apan nasolusyonan ra. Ug alang sa mga botante, adunay mga C-Simple help desk nga inyong maduol kung mahitabo mang mangita kamo kung asa ang inyong mga presinto. Ani ang report ni Nico Sereno. Sama sa ubang eskwelahan karong adlaw usab gihimo ang final testing and sealing sa Mandaue. Sa City Central School, sayo nga naabot ang mga magtutudlo aron mo pahigayon niini. Sagad sa ilang gihimo nga mga mock voters ang mga watchers rasab sa lain-laing partido ug sa C-Simple. Ang 18 anyos nga si Olsen excited kay first time sab niya nga makabutar sa automated elections. Pagtanaw yun ako sa kuan sa atong sa butanan kay nabugahan ko kay first time ba pero super kay okay ram yung game. Pagtanaw na ko sa receipt kay sakto yun na nang gikuan. Na dito tanaw nagtakdo yun sir. Except para sa paper jam ma'am kay normal naman yun ang paper jam dayon kung kuan manggali kadtong sana mo balik manggali og kanang reject ang machine nya kung nakakas na read na siya automatic naman siya maingon nga kanang the vote has been cast already. Dinhi sa usa ka clustered precinct alang sa barangay Alang-Alang, dugay nakasugod ang ilang mock voting. Nagka-problema mi sa may kuan sa tawag gani dito sa may USB para sa transmit ba? Check, sir, nag-check. Wa man dawata. Sa port sa USB, upper port o ang lower port. So, nagsigimig balik og diagnose Katulog ka bisis. sa iyang port. Human sa mock voting gihimo ang proseso sa pag-seal sa mga makina ug mga kagamitan nga gamiton sa eleksyon. Matud sa COMELEC, may ginagmay na sugatan nga suliran apan nasolusyonan ra hinuon. Smooth sailing ra except nga naay usa ka makina sa manto yung na failed pag initialize, so doon naman tay mga atong mga contingency nga VGM mahimo mailisa na to, pero apto pang gipausab og tingali nalay gamay glitch to siya. Kining City Central School ang usa sa labing dako nga polling center dinhi sa Mandaue karong nga Lunes. Mo-cater kining mga eskwelahan sa mga botante sa upat ka mga barangay, Sentro, Cambaro, Alang-Alang ug Mantuyong. Nakamuntar na karong adlaw ang help desk sa C-Simple nga maoy Citizens Arms sa COMELEC. Mo-dispatch sila og mga volunteers sa simbahan aron mobantay sa piniliay. Andam sab sila nga motanyag og impormasyon sa mga mangutana kabahin sa ilang presinto. Ang ato jud diha is to help, no, facilitate and to make the elections in our own way. Kung assist ta sa BEI, the electoral board naman na sila karon. And then secondly, sa mag-field tag poll watcher, secondly is kanang voters assistance center. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.